Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha mga ka-listeners, mga ka-followers no? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugurano o sa dili pa no. Akong basahon ni na usa nga nag-comment si Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sir sa pagpaminaw no ning maong drama. Salamat kayo sa pagsunod og shout out pod kang Jisa og kang Maria. Salamat kayo sa pagpaminaw kaninyong duha og sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsunod sa ikaw akong unungan. Thank you kayo. Og paliugday ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify mo kung na ako'y bagong i-upload sa mga sumpay nga mga drama. Salamat kayo no. May no, dito maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon. Ikaw akong unungan. And gave me dignity. Sa ato pa. Importante gyud kaayo nimo si Ronel. Mayong pagpaminaw sa Gusto lang ko Lex makasiguro Pino. kung maluwas ba siya sa operasyon. Ikaw ba ang inahan sa anak ni Ronel? Ikaw ba? Tana, mamiya na ta din eh. Ngano makapung man ka din eh? Love. Kumusta ang gioperahan? Saman, natagbaw ka na? Love, Tungod sa sobra nimong kahingawa sa kahimtang nitong tawhana. Wala nimo baliha ang pagpakauaw nga gibuhat siyang inahan nimo? mayuntang magpadayon ang maayong kondisyon ni Ronel. Si Ronel ang naghapon ang naasi mong una-una? Love. Oh, nganong imo mang gihunong ang auto? Mamauli naman ka ta. Nahiubos kay ko nimo. Unsa may mong gikahiubsan? Love kito nimong tawhana, no? Nganong sige magkapangutana, ana? Nganon dili man. Imo lang kong gibiyaan ang atong anak tungod lang ni atong Ronel. Ngano? Tungod kay nahingawa kasi ang kahimtang? Dili ka gustong mamatay tong tawhana? Amahan siya sa akong anak. Ako mo ay amahan ni Laki ug way labot ka tong Ronel. Nakadungog ka ba nako? Tingali. Gituyo sa tuwa sa taas nga may tabo kini kang Ronel. Aron ipamatuod na ako nga importante gyud ay ang iyang amahan. Sa ato pa. Importante gyud nimo si Ronel. Nasayod ka na sa tubag sa imong pangutana. Dili ba giingnan ka man ako? Nga gusto lang kong masiguro nga luwas sa operasyon si Ronel. O kay luwas, niami uban ko nimo sa pagpauli. Pero kontra gusto. Kontra gusto man, pero ikaw paghihapon ang gihatagan ko sa akong panahon. May mo bang mamauli na ta? Ang bata mo gyud akong giunahon agod. Paandara na ang auto aron makauli na ta. Nganong isod pa mag-ICU si Ronel? Grabe ba gyud ay ang iyang kahimtang? Kinahanglan isuod siya ang ICU, ma'am. Aron, mamonitor gud ang iyang kahimtang. Delikado pa si Ronil. Labi na gud kay mayong pagka-damage ang iyang vocal cord. Dili na siya makasulti. Wa man hinuon maniguro ang doktor, ana, ma'am. Pero kinahanglan gud siyang mamonitor. Mauman ko no'y mi-opera niya ang doktor nga nahimo niyang boss sa klinika. Si Dr. Medina. Oh, maayo hinuon. Kining, ma'am, di na ako magdugay, ha?
Mubalik pa ko sa kong opisina. Daghan kayong salamat nimo ha. Mm. Kinsa ganito ibungan? Jack Gabuya, ma'am. Anak, kumusta naman si Ronel? Didiretso siya sa ICU, ma. ICU? Oh, grabe di ay ang iyang kahimtang. Ambot, ma. Basta kontento na ko nga luwas siya gikan sa operasyon. Og ang musunod niyang mga pakigbugno sa kamatayon. Ambot lang. Ako baka ning masundan. Wa magduda si Alma. Nga ingon man ni Ana ang imong concern kang Ronel. Nalain siya. Pero ako siyang gipasabot nga sakitan sab ko. Kay si Ronel mao nga amahan sa akong anak. Mausad. Wa ba magsakit ang bata, ma? Wa man hinoon. Mohilak lang ka ng gutomon o baka mabasa ang iyang diaper. Pagkahuman, matugra man sad. Imong nakita si Ronel, nak? Wa lagi. Pero didto ang iyang inahan. Inahan ni Ronel? Oo. Iya gani gi kong giduol. Pagkasayod niya sa akungan. Marag kantalita siyang may paybaw na mo nga ang gipatuon nilang nubi. Usa ka itoy. Si Ronel ba hinungdan sa imong paginuktok? Naminggar ka ba? Igor ako ng utana. Nahibaw ko. Nagduda ka. Ay, ambot pasaba. Wa ko makapugong sa akong kahigwaos. Sadyang nasayran ko nga nadisgrasya si Ronel. Natural man tingali nga mubati sa kugahadlok. Nganong mahadlo ka man? Dili ba? May pasalig bang kunimo nga ni Arami si Lucky? May adto gid si Ronel sa akong opisina. Kung may adto man siya, dili to among sinaputan. Nakalitan gani ko sa diyang imo kong gisultihan, ana. Iyang gipamatuod na ako nga may tinguha gid siyang pakaslan ka. Aron magdako si Lucky nga normal. Nga dunay amahan. Dunay inahan. Iyan ako gipasabot, ana. Pero wa ko maminaw niya. What if madakag yun? Huwag ka mo salig sa akong gisaad nimo. Nga dili ko mubiyak nimo tungod sa dako nimong natapang nako. Sa ato pa, kaikog rin nagpugong nimo. Aron dili ko nimo biyaan. So wa ka mo tuo sa akong gipasalig nimo. Gugma ang gikinahanglan ko nimo. Ug dili kaikog. Una pagpahilom si Lucky. Dong, may pagsikigilag. Muhilak man sad si Mama. Doon na bayaro gipasan ng problema si Mama nga mahimong makahurot sa iyang mga luha. Nung nagsige maghilak ang bata. Ay, ampot. Mukalit man lang ni siya gilag. Ma, igunit sa ako ni Lucky, pe. Ang bebe. Asa man di ay ka. Doon na lang ko ikuhaon. Kadihot ra ko. Sige. Ako lang pakatulgo ng akong apo. Unsa man ni? Kining maong bank book. Mao ang sekreto na akong account. Niya din niya ang 5 million pesos. Ha? Nganong imo man gihatag nako? Imo man eh. Dili ko gusto nga tungod ining kwartaha. Magtanom kag pagduda na ako. Love, Niya sa authorization. Paghatag ni mo katungod aron ma-withdraw ang 5 million pesos. dili ko modawat, ana. Kung niya ang sobra sa kwarta nga imong gibilin ako. Hangtod na ang lain akong bank account. Hinipusan ko na sa akong sweldo. Ingon man sa imong kihatag nako. Ngano man ni? Aron magmalinaw na ang akong tanlag. Imo na. Imo ganingan ang gibutang nako sa cheque. Busa kuhaan nagbalik.
Dili ko na kinikuha og balik. Mayo na. Kung magkinaon sa magyud ang atong pagpuyo, makasukol na ko sa mga tao nga muyubit unya nako. Dili ko mo dawat, ana. Dili na sabna nako ibalik sa akong gitaguan. Kung magkinaon sa man, wala ko'y lingiun pang sudya gikan sa mga tao nga nagtuo nga kwarta ra gyud nimo ang akong giapas. Okay. Sorry. Sorry kung unsa may ako nasulti nimo. Ayaw na ko kasuko na ko, good. Mahal ta kaayo ka og si Lucky. Kamuray ko ang importante sa akong kinabuhi. May pag-imo na dawato ng akong gipanguli nimo. Aron magmalinaw ng akong huna-huna. Oh. Katuon na ako si Lucky. Love, kaniyot lang! Love! Ma'am, kumusta si Ronel? May balik lagi ka. Oo. Doon lang ko ipangutana sa driver ni Ronel. Niya ba siya? May gipapalit pa kong tambal Mayong nga wa dinhi sa pagpaminaw sa ospital. Lex Pinoy. Oon sa may imong toyo kang tsukoy. Kuan. Ang auto ba? Kadtong nabangga, Mauna, ma'am. Hain man ron. gikuha pa man sa mga pulis. Tuwa sa ilang shop. Labing maayo, ma'am. Nga naman, Aron masusigid pag-ayo kung wabay kakulian ang auto ni Ronel. Ngalig, may daot o maoy nakaingon sa iyang pagkadisgrasya. kadtong nobi mo'y nakaingon sa kahimtang karon ni Ronel. Unsa? Uy, ma'am. Nganong nakugang ka man. Ma'am, kuan, kanang... Nganong sinubi may imong pasanghinlan? Ngawa man sila magkuyog. Si Ronel may sakay sa iyang auto. Gihatagan ni atong nobi og problema si Ronel. Og kay problemado, dili makafocus si Ronel sa pagmaneho sa auto. Ayaw sa question na ang pagka-driver sa imong anak, ma'am. Naglagot ko ni atong nobi. Kung ako ba ikaw, ma'am, so siya una. Kung sa hinungdan, nga nung nadisgrasya ang imong anak. Tingali bayag may daot sa iyong sakyanan. Unsay daot god? Kuan ba, kanang... milihok si Ronel. Murag nasuko siya sa imong gisulti, Jack. Kanunay giatiman ni Ronel ang iyang sakyanan. Og sa iyang pag-adto sa Boston, iyag yung gipahinumduman si Chukoy nga kanunay ning libyuhan. Og ipa-check up gid ni sa iyang mekaniko. Mao ba? Sige, ma'am. Mihapit lang ko din aron magsusi sa kahimtang ni Ronel. O gusto sa akong masayran kon in good condition magyud ang iyang auto sa wa pa kini madisgrasya. Nasuko gyapon ka nako. Wa man gyud ko masuko nimo. Ganang wa man mo hipos sa ambang book. Ingon man ang sobrang kwarta nga nasa envelope. Imo man na. Imo na lagi na. Kuhaan na lang na. Mientras tanto nga, wa pa ko'y nadunggang libak. Nga maong miagonta ko nimo tungod sa imong sabi. Dili man na tinuod, dili ba? Kung ako'y pasultihon, dili gid tinuod. Pero dili ka makapugong sa huna-huna sa upan. Love, wa na sila labot nato. Sayon ra kaayo ng isulti. Pero sakit sa nanging tungdan. Busa kuhaan na lang na. Dili lagi na nakukuhaon. Ako na nang gihatag nimo. Basta diha ra na. Umasailaing sudin ni sa atong kwarto. Gawas ni mama. Love, dili ka pagit makapasaylo na ako. Wa man kaysa. Busa nga napasayloon taman ka. Tingalig na laing kas kipakita na ako pag ato na to sa ospital. Di ba sa tingalig ka makamahay na ako kung bubati sa kong selos. Dili sabti ka mabasol kung magselos ka. May mong gilain ni magsabot ang pagpakig-uban ko kang Ronel. But honestly, nasilaw lang ko sa 5 million pesos. Hinungdan nga misugot ko sa iyang paagi. Pobre manggod ko. O nga, dali kong nada sa tentasyon. Kung magpabilin ka sa kong kiliran, dili lang kay 5 million pesos ang imong magunitan. Ihatag ko nimo og kang laki ang tanan ninyong panginahanglan. Ningi kayo na nga doon na ko'y anak. Way laing pililihon na ako. Ang ako ang anak. Love, di na ko ta mag-away, bi. Huwag man ta mag-away. Sige. Malakaw na ko. Love you. Love you too. Okay na ta, ha? Nga naman ka, uy. Lakaw na, uy. Kadiyot, ang akong laki. Kadiyot akong kuhaon si Lucky. Tuan na si Alma. Tuan na, ma. Unsa man? Kumusta na ka si Ronel? Nganong ako may imong pangutanon na kamo may nangadto sa ospital. May dali kong piha sa ospital. Sadyang nasayaran ko nga okay ang iyang operasyon. Huwag magkukumakakita niya. Luwas man ka siya sa iyang operasyon.
Wala kay ang kabalakan. Gusto lang gudunta ko makakita nga luwas na gyud siya. Tingalig mo ni hinungdan nga magkabuwag mo si Alma. Nganong magkabuwag gud mi si Alma. Muramang gud og ako mo inakaingon nganong nadisgrasya siya. Nganong gibasol mo man ang imong kaugalingon. Giadto gyud ni Ronel si Alma. Aron hangyoon nga hatagan ko kagawasan kay mao'y gusto ni Ronel nga makasalming duha. Iya paghuna-huna ni Ana, Nobe. Ma, ibilin ko na nimo si Lucky. Gusto ko mo balik sa ospital. Gusto ko makita si Ronel. Chokoy, kumusta ng auto sa imong boss, ha? Uy, Bayjak. Nga nila mo katashop? Gusto lang akong makita ang auto sa imong boss. Motor, di ba? Oo. Yayo? Oo. Wala ba hibaw si Ronel nga dunay diferensyang yung auto? Wa may diferensyang auto gud. Why diferensya? Di man gyud may tabo nga dunay diferensya ning auto, ha? Kay permi man gyud ning giatiman sa mekaniko o nag-amping sab ko sa paggamit ini. Mao ba? Sa ato pa, wa gyud ay diferensya ang auto. Ay ambot oy. Ingon man mekaniko gud nga nawad ang kurog brake ang auto. Unsa? Why diferensya pero nawad og brake? Ay lagi. Ay buong gani ang mekaniko nga nung naingon ana. Nga gipa-check up man na ni boss ang auto ni adtong iyang pag-abot. Uy, kuya awa gud. Ambot itaw eh. Maunoy nakaamong ni boss ang brake. Bay, kay kadiyot sabay ha. Kay nanawag si ma'am. Di lagi ko magdugay dito. Nakasabot man ko sa imong gibati, Nobe. Pero tingalig mo kalit sa pagpauli si Alma. Gusto lang na ako makasiguro kung luwas na bagyot si Ronel. Guilty ba ya ko, ma? Ay, bahala ka. Ayaw lang pagdugay, ha? Boss, mata na boss. Uy, musulti ta. Lain magintanaon, boss nga. Nakadiya ng higdao. Nga, naputo sa bindahi ang imong naong liog. Mahadlok biya kung magkatubang ni si mama ni mo. Huwag ko siya lang ipangutanan ako. Kung si Nobe ba'y inahan sa imong anak. Paita ba yan, boss? Bangon na diya, oy! Nganong ni naman sa ka? Mahadlo kang makakita nako. Nganong mahadlok man ko nako? Tungod kay duna kay sa. Ako? Dunay sa? Mahimong di gyud ikaw mo'y nagmaniubra. Pero makahimo ka sa pagpanugo kay daghan magkagwarta. Klarohan ang gusto nimo isulti, Jack. Nawadan og break ang auto ni Ronel. Ugod sa may labot na ko? Kung nawadan og break ang auto ni Ronel? Wagid kay labot. Kay wa may nakakita nimo nga maog yung nagsugo aron mawad-an og break ang auto niya. Time paragod? Namasangil ka? Wawi! Namasangil ka? Alma, kalma lang. Misulti lang ko nga. Di kagid mahimong pasanginlan tungod kay wa may nakakita unsay imong gibuhat. Pero naglagot kang Ronel, wa ba? Wa. Okay. Wa na ko ikasulti. Pero nahibong baya kay ko. Nganong nasuko ka nako nga akong gipahibaw si Nobe sa pagkadisgrasya ni Ronel. Natural nga masuko ko. Kiwa ko silabot ni Ronel. Og nakahasol na ko ang pag-uban niya sa ospital. Mahimo ba, Jack? Gawas na din kinakasamo ka sa kong trabaho. Di kinanglang imo kong hingin lang, Alma. Mugawas yun ko kay nakasulti naman ko unsa may niasak mo na una. Okay, sige ha. Adto na ko. Magbantay ka lang. Wa ko'y angay bantayan, Jack. Gawas na! Boss, mugawas una kong kadiyot, ha? Bugnawa sa imong kwarto, eh. Tugnaw man kayo. Chukoy, Hala, Dainobs. kumusta naman si Ronel? Maka na yung kahimtang, Dainobs. Hangtod ka ron, wa pag yun. Di pag yun mo bukang yung mga mata. Dili pag yun makasulti. Hala, hala, Dainobs. May ago si boss na ko. Boss. Ronel, kumusta? Boss. Niya si Dainobs, oh. Buka ng imo mga mata, boss. Aron imo siyang makita. Dainobs, murag doon na siya gustong gunitan, day. Guniti ko na iyang kamot, day. Aron mumata na siya. Sige na, day. Guniti ng iyang kamot. Ay, tingalig. Mukalitog abot ang iyang mama. May uli naman sa bahay si Maam, day. Hay, nagsakit, Ronel.
Tiara, Coronel. Akong gunita ng imong mga kamot, ha? Aron mabatyagan ni mo nga akong presensya. Hain lagi ang sakit. Sultihi ko. Kay ako nga pohapon. Nganong magpiyong man ang imong mga mata. Bukha, Ronel. Aron mo tuo ko nga tinuod ang imong kisulti. Sige na. Ayaw na lang at pagbuka ang imong mga mata. Tinuod ang akong gisulti. Kinahanglang mapakaayo ka. Kinahanglang suklan ni mo sa may sakit nga imong kipati. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Oo, sige. Dili ta kapiyaan. Pauway na, ha? Magunit ako sa imong kamot. Ni ang akong kamot, Ronel. Takaayo ka. Ayaw pang musog. Ayaw ko biyaan. Dili ko ikaw biyaan. Pero paning kamot, ha? Niaragit ko sa imong giliran. Ang atong anak. Dili ko pasagdan ang atong anak. Away na lagi. Ayaw pagsigig tabi. Ayaw kong biyaan. Dili, Ronel. Dili ko ikaw biyaan. Ay, salamat. Nakatuog ng taon si Dong Laki. Oh, may bating ang cellphone ni Nobe. Oy, hala. Wara ba din ni si Nobe? Sa kaya kong buhaton. Bahala na. Ako lang to bagon. Hello? Oh, ikaw ba lagi nakatubag, ma? Ay, nakatuog manggod si Nobe. Awan sa man, akong pukaon. Ayaw na lang, ma. Doon na lang ko ipangutanan ni mo. Unsa man ka na, Alma? Kining gibilin man gud ni Nobi sa among kwarto ang iyang bankbook, ang envelope nga may sud nga kwarta ba? To amang ka sa inyong kwarto. Oh, to dito, ma. Dito mawaoy. Kinsa may laing magsudlanan dito kunwa mo. Kaniadto pero may gitrangkahan ang pultahan kunwa mo. Pero ni ana may bata. Dili man sad may tabo man nga maghilabot ka. Nakaiskot lang ko, ma ba? Kay gibilin na mo gud ni Nobi ang iyang bankbook gud. Ngano man? Ako sa sadaan nga nung tengon ana ang ako asawa. Wangyo lang ko ni mo, ma. Unsa man ka na? Ihipos lang ko paliho kung mugawa si Nobi sa among kwarto. Nag-away mo? Wa man. Ano wa man hipusan ni Nobi ang iyang bankbook o ang envelope nga gisudlan sa kwarta? O niya na lang ta magsulti bahin na ma. Ayaw pagsabat ni Nobi ha nga dalawang ko o nanghangyo ko ni mo. Sige, Alma. Dili nako siya sultihan ni ana. Kining, ma, may anak ba si Jack? Wa man. Sige, ma. Bye. Ayaw gipsulti si Nobi ha nga nanawag ko. Bye, ma. Bye, Alma. Nganong dili gusto si Alma nga tug-anan nako si Nobi nga nanawag siya. O nganong naghisgot man siya ni Jack. Chukoy, nga niya mo kasgawas. Bay Jack! Oh, nga nung nagkugang man ka, ha? Di na ko gwapo si mong tanaw? Si Imam, nabasa sud sa ICU? Ha? Musud ka sa ICU? Nga nung muram kang gikuyawan, ha? Tapa, may nanawag na ko. Ako nang tubagon. Sige. Ipalayo siya na ako. May untag di lang siya mo balik, uy. Tuara ba si Dainov sa suod? Nagkatuog na balik si Ronel. Mupauliin noon tali-tali. Pero may gawas pa ka. Nakatuog og balik si Ronel. Mupauli isab ko. Ako lang gibili ni Mama si Lucky. Lucky? Morning nga sa inyong anak. Sige, Chukoy. Ato na ko. Mabalik ka? Ambot lang ka, Chukoy. Sige, ato na ko.
Ay, salamat in taon nga niya ka na. Nagsakit si Lucky, ma? Ay, wa man hinoon. Pero nak nanawag si Alma. Imo siyang gisultihan nga maadto ko sa ospital? Wa, uy, ako lang siyang giingnan nga nakatuga. Wa ko diya ipapukaw? Mihangyo man gani ito nga dili kapasultihan nga nanawag siya. Iya lang ipahipos ang gibilin ko nun imong bankbook o kadtong envelope. Nag-away mo? Wa man. Pero akong giuli niya ang 5 million pesos nga akong gideposito sa akong sekreto nga bank account. Di gyud kwarta ang imong giuli ni Alma. Mahadlo kong mukupot sa kwarta nga dili ako, ma. Gitabanan ko withdrawal slip nga ako nang gipirmahan. Nak, nganong nakahuna-huna ka man sad sa pag-uli. Aron dili na ko tulisokon sa akong tanlag. Nubi, Di ba gisultihan naman ti ka, ma? Nga giato ni Ronel si Alma o gihangyo nga hatagan ko kagawasan aron ako siyang pakaslan. Aron sa ingon magdakong normal ang among anak. nagtuo sa day ka nga sa ingon lang ni anak ka sayon. Itugyan ka ni Alma nga duniya. Dili gid, ma. Og nakonsensya ko. Mahimong ako mo ino kaingon sa pagkadisgrasya ni Ronel. O ganong imo mang basulon ang imong kaugalingon, Nubi. Usay atong kalibutan. Nga mo'y gihuna-huna ni Ronel unsaon niya pagkumbinser na ako aron mosugot ko sa gusto niyang mahitabo. Tungod kay kupot ang iyang huna-huna. Maong na disgrasya siya. Nak, ayaw paghuna-una ni Ana. Ayaw basula ang imong kaugalingon sa nahitabo niya. Mao gito iyang signos. Nangutana ra ba si Alma kung mianhi ba kuno si Jack? Nganong nagduda man siya, anak. Ambot lang. At ano na ako si Lucky, ma. Nak, ang bankbook nga doon ay pinirmahang withdrawal slip. Tingali bayag mawa. Dili to na ako ipuson sa akong gibutangan, ma. Murag pirmi na lang magduda si Alma. Di yun ka makalikay ni Ana, Nubi. Way manghilabot sa bankbook ug sa authorization, ma. Sige, ma. Atuon ko na nga akong anak. Salamat nga naabtan ka pa na ako, Dinis Gawas, Chukoy. Ang musuda yun tako bay. Kadit lang. Doon na lang ko ipangutahan mo pa. Unsa man na? Saman, naibaw na mga polis nga nawadan og break ang auto sa dihang na disgrasya ni. Ambot lang ka, ha? Ha? Kinalang inyo ni ipahibaw. Murag si post na mo ay makatubag ka na. Pay kay siya may nagda sa auto. Kanunay makang gi-check up sa inyong mekaniko ang auto. Ay oo, uy. Pinangga kay ni boss ang iyang auto. Iyam ganining pahumtan pirmi. Mao ba? Oo. Okay. Kinahanglang isulti ninyo sa mga investigador ang bahin sa paggawa sa break. Ha? Nga naman bay? Aron mahibawan kung doon na ba'y foul play ang nahitabong disgrasya. Matod sa doktor, ugma, mahimo ka nang ibalhin sa private room. Nalipay gid kaayo ko na ka okay na ang imong mga vital signs. Mao na hinungdan nga, igawas ka na dinhi sa ICU. Ang auto, ma. Naghuna-huna ka lang gihapon sa imong auto? Nahibong lang ko. Anong, huwag ko magamit ang brake sa akong auto. Unsa? Doon na kay, nagbinuang nako. Murag dili ko makatuo nga dunay nagbinuang ni mo, nak. Kadtong ginganlan og nubi, maoy nakaingon nga nadiskrasya ka. Unsa to imong gisulti, Jack? Traidor si Alma? Kami lang unta si Nubi mo'y magsulti nang. Ngano ni ka, Jack? Makigsulti unta kong Nubi, Alma. Bilihib ba ginako ni mo, no, Jack? Abi kay libre na mo sa kong pag-embargo sa inyong kumpanya? May isugon ka na may anhi aron magigsulting nubi? May kagawasan pa si Nubi, Alma. Ako na siyang asawa. Busaot sa pa may kagawasan? Og ikaw na lang unta may maghuna-huna, ana? Jack, ikaw na lang. Dili ko gusto nga mag-away mo din, he. Di man ko magigaway nang. Sa din ang gibuhat ni mo? Okay. May respeto pa ko ninang taling. Busa, di ko mamugos sa akong toyo. Di kagihapon mo daog, Alma. Siri ng pultahan, ma. Oo, Alma. Akong sira na pultahan. Unsa may kipanghambog atong tawhana, ma? Wa man. Nangita lang siya ni Nobe. Ako siyang giingnan nga ni Aka. Way respeto tawhana.
May pag ako magpaabot na bayaran nila ilang utang. May pagkaniadto pa. Giembargo ko na ilang kumpanya. Nak, dinhibaya si Jack nangita nimo. Kahit sa naong anang Jack, uy. Kipaw, ginasiya nga di ko makakatubang niya. Mamugos cute. Doon na siya gisulti, Nobi. Ambot, makauyon ka ba? Usa man na? Mao ko nung gusto siyang makigsulti nimo. Aron pabantayon ka kay traidor ko no si Alma. Unsa? Ako siyang gipangutan nga nung nakasulti siya ni Adto. Pero mao si pagduol ni Alma. Ginidansap ko ni Alma nga dili makigsulti ni Jack. Kinahanglan magmatngon ka ha, anak. Wasad ko makasabot sa akong gipati. Sa dihang nakita ko ang pait na kahimtang ni Ronel. Habit maputo sa bandage ang iyang naong. Unsa man gyud di ay ang nagrabihan ni Ronel? Ang iyang tutunlan, ma. Unsa? Oo niya, makasulti pa ba siya? Hagawaw raman tong akong nadungog niya, ma. Gusto unta ko mabalik sa ospital aron makita kung unsa na iyang kahimtang. Mayo tingali, nga mananghid ka na lang yun ni Almanak. Musugot ka siya, ma? Ambot lang sad. Pero mas maayo magyud nang mananghid ka, aron dili mo mag-away. Nahadlok maguko nga tingalig laino niyag sapot. Wa ka man kahi pagbati ni atong tawhana. Nganong mamugos man sad ka nga magpakisayod sa iyang kahimtang. Amahan manggod siya sa kong anak, ma. Anak, Nubi. Sayon ra kaayo nang ipanalipod sa matuod mong pagbati. Ma. Kung gusto kag umuadto. Ayaw gibili ng imong cellphone. Aron, dili ako mo makatubag. Sagdi lang, ma. Suwayin ako sa pagpanangin si Alma. Igo raman ko mapagkisayod sa iyang kahimtang. Maulagin na. Kung muadto kag yun, dadaang imong cellphone. Aron kung manawag siya, ikaw gyud makatubag. Ikaw mo'y makahatag niya rason nga nung wa ka dinhi sa ato. Asa ko man ka makita sa Ronel? Mangutan na hinon ko sa Snar Station. Hain rasunan. Uy, bay! Oh, Nga lagi ka! Salamat nga nakita ta. Wala na si Ronel sa ICU? Wa naman bay, uy! Mga ikaduhan tarong kadlaw. Tuwa siya siyang private room. Mahimo ko nimong ubanan? Salamat. Salamat sa imong pagpakabana na ako, Jack. Ronel. Niadyo ko tungod sa usa ka mahinungdanong butang. Mahinungdanong butang? Mauna. Akrapiyas na itabo ni mo, no? Nausab yun ang imong tingog, no? May yung pagkadaot sa imong vocal cord. May gani kay... May gawas pang tingog, Jack. Maugit. May nalalagi. Ronil. Wa ka mahibong anong nadisgrasya ka? Ang disgrasya, Jack. Dili ang Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Pero, ang akong naipudngan kun, anong, wa ko magamit ang brake sa auto. Mo pa? Wa kay gidudahan kinsay traitor? Ha, Ronel? Dudahan? Kung wala mo magamit ang brake, sa ato pa. Dautan ang brake, lining sa imong auto. Imposible. Kanunay kong di ba check up ang akong auto. Katong wa ko din Kanunay kong ipahinumduman. Ni Chukoy nga ipatanaw yun sa mekaniko. Oo. Mo nagisulti ni Chukoy na ko. Ug mausa na hinungdan nga nung nakapangutan na ko nimo kung wa ba'y nagbinuang nimo, mi traidor nimo.
May traitor na ako. Wa man tingali. Way nasuko ni mo? Kinsa? Kinsa, Ronel? Kinahanglan. Susihon ko na pagayo, Jack. Di ko gustong masayop. Si Alma? Ano ta? Nasayod ka ba, Ronel, nga sa dihang nadisgrasya ka? O akong nasayran nga break ang nakaingon sa imong pagkadisgrasya? Yadto ko na yun si Alma. Ano man? Walang. Ako lang gisaywar. Di rin na tamang dali-dali, Jack. Tingalig. Sumpari ko ni naunta. Nagduda gid ko. Ang sa may imong duda. Nga nagselo siya ni mo. Wa si katarungan nga masakop na ako. Basta, pasagdan lang na nato ang mga investigador nga matag ko katinawan sa nitabo na ako. Doon na unta ko ihangyo ni mo. Unsa man na? Gusto unta ko mo doaw ni Ronel. Unsa? Gusto lang kong masayod kung okay na bagit siya. Ayaw na ina sa pagsabot ang akong hango. Gusto lang gyud kong masayod. Unsa na ro iyang estado. Wa ka mahadlok sa iyang inahan? Nganong mahadlok man ko? Gibugal-bugalan ba ka? Lagot man gani kong naminaw kay itoy iyang gituhuan nga nubi. Dili man na ako issue. Kung ako makita nga okay na gid siya, mauli ra dayon ko. Dili ka kapog na ni Ronel? Niadto gud na si Ronel sa office. Kay gipangayo ang imong kagawasan. Anong mahadlok masaga? Nga, dili ta man gyud ka ibaylo bisan kinsa. Bisag si Ronel pa. Nalipay ko nakadungog ana Nobi. Ang ako lang yung gikalagutan kadtong inahan ni Ronel. Sobra yung pag-lockdown nimo. Kung tuwagot siya, dili na lang gud ko mopadayon sa pagduaw ni Ronel. Gusto gyud ka? Dili debete ko banan. Magdali ra man sa ko pauli ko. Oh, ikaw. Kadiyot ra lagi ko. May sugot si Alma nga mo bisita ka ni Ronel? Misgot. Imposible. Dako nga kung patuo nga wag yun ta siya gusto mo duaw ko ni Ronel. Pero mahadlok lang siya nga may ubos ko. Pinangga ka cute ni Alma. Di ko lang kapungan na akong kaugalingon ma. Mahingawag ko sa kahimtang ni Ronel. Ay, natural lang ka na nga mahingawa ka. Doon na ka may gitagong... Mut lang kung saob ako. Ma, wa naman tingali pa na ako na aron-unahon ko ang kaugalingon kong kalipay. Doon na nako'y anak na kinahanglang andaman kong mahayag nga uma. Imo ang tanang higayon na nga magmalipayon ka. Ayaw na kong huna-huna. Niguwang na ko. Gusto na ma, kontento na ko sa among pagbuyo ni Alma. Pero ang imong anak, si Lucky, Mabuhong si Lucky kung dili na mo piyaan si Alma. wa ni mo mahuna-huna nga inigdako sa bata. Mahimong bugal-bugalan siya sa iyang mga kaduwa. Kung ilang masayran nga babay ang gituho ang daddy ni Lucky. Ma, Jokes, naibaw na ba? Naibaw ba si Jack nga akong anak ang anak ni Nobi? Sa may nagsulti niya, boss. Imo man sab noon kung isumbalik sa pagpangutana. Gusto na kong makatawa pero sakit man. Wa man gud ko mahibaw, boss, kung kinsa eh. Kasi nagpahibaw ni Jack or nahibaw ba gyud si Jack. Di boss ha? Iya kang gipangutana? Wa man noon. Pero nagduda man gud siya ni Alma nga traitor. Traidor? Ang sabot ko sa iyang pag-ingon nga traitor si Alma. Na mao'y nagpamaniobra aron nga mawadan no break ang akong auto. Ha? Naibong laki ko. Kadto tingaling gioperahan ka, boss. Dili man sila si Denubig Alma. Ha? Di na Snoopy? Lagi! Mura man ganito naghilak. Basta sa nakita na ko ni Denubi, no? Nag-uod kay siya sa naitabo ni mo. Tinood ka. Jokes. Balik-balik, mga boss. Lagi! Kontrabida na ang imong mama. Ano man? Ingini man ni boss. Nakugang si mama ni mo pagkahibaw niya nga Nubi ang nga ni Denubi. Iya pag yun yung giingnan nga. Mao ba ni ang itoy? Unsa? Lagi, boss. Sus, ni palayo gusla si Denubig Alma. Nakita ni Jack ang reaksyon ni Nubi. Kita kay boss. Grabe. Nagduda na bagyan siya. Katong mikalit lang kong suot sa kwarto ni Nubi. Kato din nagsilukmagay mo sa parking lot, boss. Di lang to ni mo kwintahon. Ako, boss, no. Nakasiguro ko, boss. Nga nagduda yun na si Jack. Nandun na mo sikretong relasyon ni Denubi. Basta. Ayaw lang YouTube ani si Jack may tungod sa bata. Unya kay nagduda man ang imong mama, boss, nga katong niduaw nimo, mooto ang Nubi nga inahan sa mga anak. Sagdi lang. Hinahinayan ko lang sa pagpasabot si mama. Mupalit pa ka si Nubi din eh. Unsa mo, boss? Gusto kang adoon ako? Ayaw lang, Chokoy. Tingaling masuko si Alma. Tuwara ba nila nga akong anak? Ang importante nga dili na masayot si Jack na may anak ming duha si Nubi. Uy, boss, may bisita ka, boss. Uy, si Denubi, boss. Pia,
Pasag timing doa si Nubi din eh. Huwag kaya trangkahin yung portahan ha. Imong gipahimang nuan si Chukoy nga mubiya din ni. Waman. Nagasabot lang tingali siya. Dili ko magdugay. Mo pa ni imong pagkapot. Nanangin kong alma nga muduaw ni mo. Kinanglan ko kang manangid. Natural, libing ko ni duha. Naibaho ka pa. Ang imong presensya. Nakahatag na ko kalikon. Tingali. Kuniya ka lang sa akong kiliran. Dali akong mamaayo. Mahimo pa, dili ta mag-isgot sa itong kabati. Gusto ko makita ka aron masiguro na ako nga luwas ka na gyud sa makuyaw nga kalintang. Salamat. Anong nagpasalamat man ka? Nga concern ka sa akong kahimtang. Natural man tingali na. Natural. Nga doon natin pinagsamahan. Unsa? May naitampo na tunduha sa kama. O ka, na matudaan kong nalipay ka sa atong panagupan. O labaw kong nalipay. Tingali ko, ayaw na lang. Tingali ko na nanghit ko ni mo. Mamularga ko. Dili ingon ni inikad ako ang imong kahiupos na ako. Sakit na ako. Pero namawi ko sa diyang. Dito sa layo, ikaw ang kanunay na kong gihandong. O dito sa layo, namatudan ko nga naikugma na di ko. Nga, o dito ibation sa kapinuhat nga naikugma. Nga dili mahimutang. Habi ni mo, gusto ka ni kung mubalik na yon. Ang sultihan ka sa akong kipati. Sadyang wa ka manawag, sadyang wa ka na kontak na. Mura sa kubuang, nagsige sa kukunan ako na kuno sa may tabo kung dili ko mapdus. O maunay hinundan. Nagipapantayan ka na ako ni Chokoy. Pero, kumpiyansa man ko nga fertile ka niya itong higayona. Ikaw na mawipilihon sa akong kinabuhi. Love me. Nagapos na ang akong kasing-kasing. Pero may pati kasab sa akong kipati. Diyan ni mo, wapa. Tukani ko. Naikugma kasab na ako. Ha? Nobi? May nanuktok sa pultahan. Tabakaon na ko. Ablihan ako ang pultahan. Pero mudiretsyon ako sa pagkawas din eh. Nobi? Ayaw ko talaga. Ikaw? O nga nung nanrangka mo sa pultahan? Si Chukoy mo ay may trangka sa pultahan. Sige, diha ka na. Ganahan sad ka. Kay kung supak pa si bubuot, misinggit na unta ka. Sa may mo gibuhat ng lupi, ma. Ato na ko. Oh, hoy! Hoy! Uy, batasan ay. Sirya na ang pultahan, ma. O garita magsorte sa akong katre. Unsa man, ganihara tong babayhana din eh? Anong nasuko magkani, Nobi? Tungod kay way delikadesa ka tong babayhana. Nasayop kasi mo gituhuan ni Nobi, ma. Puutang siya, ma. Sa London nga pagkanak. Saan ko niya pagkabuotan, Ronel? Nga may ka-live-in man siyang tumboy. Unya may lain pag yung uyab. Og nahimo ka sa niyang biktima. Dili ngo ni anak si Nobi, ma. Nasayop ka lang sa pag-ila mo niya. Wa pa ko masayop sa pagbasa lang sa hitsura sa usa ka tawo nga akong gikaatubang, Ronel. Ilabi na gyud ni adtong babayhana. Pues, ignota ka, ma. Nga karon ka lang nasayop. Buutan si Nobi. Buutan og sa London nga pagkaanak. Nga na pag mulaban ka man gyud ni adtong babayhana. Tungod kinakaila ko niya. Basta kay my first impression is lasting. Ma, please. Dili na ta maglalis mahitungod dito babayhana. Tanawa na lang hinuon. Gisakitan ka na hinuon sa imong operasyon. Please. Ihunong ang imong pagpangimaraot ni Nobi. Please, ma. Maayong pagbuminaw sa Lex Pinor. Nakaminos na akong maayo ang inahan ni Ronel. Kapit na lang ko niya pagkaumawi. Nobi? Niya si Jack. Nobi? Ikan ka bang biduwa ni Ronil? Oh. Oh, unsay nahita po? Uwa man, nagatang kong taxi. Ihatod na lang ka. Please, ayaw pamugos nga ihatod ko nimo. May taxi nga nagpaingon din eh. Akong parahon. Nobi, ihatod na lagi ka. Salamat na lang sa imong pagka-gentleman. Sige, muna ko nimo. Anong murang ito kahilakon si Nobi?
Unsa magyud si Ronel sa kinabuhi ni Nubi? Salamat nga kadiyot ra kanak. Oh, Nobi? Ano man ka? Kinsa may pasipa ni mo, ha? Nobi? Tagay kong tubig, mapalayo. O sige, kadiyot, ha? Kisakitan kay kuskibuhat sa inahan ni Ronel. Oh, yan ang tubig. Unsa man di ay nahitabo. Gisakitan lang kong maayo sa gipanulti sa inahan, Ronel. Gipasakitan ka? Be, isulti kung giunsa ka sa pagpasakit. Ayan ang sinayon kasuko, ma. Nako nga akong pagtuo nga na misinform lang ang iyang inahan. Giunsa ka man lagi. Nagtuo tingali siya. Nga gold digger ko kay nakiglive-in og tumboy. Nagkamino siya pag-ayo na ko. Ang akong cellphone. Tingali si Nobi ang nanawag. Oh, dili man si Love. Si Jack ang nanawag. Ngano nanawag man ka? Nasukop ka? Busy ko. Sultiday ko si mong tuyo. Oh, unsa man? Ang mahitungod na ba sa di sa break nga imong gisamok na ko? Alma, nahasol ka ba niya? Ngano mahasol man ko? Wa man gani ko makasabot nga nung imog yung kong giari sa akong opisina. Og nanudya ka mahitungod sa break? Kalma lang. Huh. Nagtuo sa day ka nga nahadlo ko? Maora to imong tuyo? Kadiyot lang. Nakita ko si Nobi gikan sa ospital. Diin, tuwa si Ronel. Naibaw ko. Nanangin si Nobi na ko. Mura lagig. Naghilak siya. Unsa? May bad memories pa sila si Ronel o si Nobi? Abi pa na kong tinud-anay kang laki, Jack. Marites mo day kang dako. Bayute ka mo day. Muusab ka ganirong panawag, Jack. Dili ka ginako tubagon. Uy, gi-off man ang iyong cellphone. Ay, kinsa magyud ka si Ronel sa kinabuhi ni Nubi. Nagila ka man ko nung may biya sa ospital. Kisa nag-ingon? Si Jack, nanawag siya na ako. Mura masanig babae si Jack. Tingaling nasuko siya nga ako masakay sa iyang auto. Iya kang pasakyon? Nag-atang na kong taxi sa diyang iya kong naagian sa ospital. Ambot, mubisita ba unta siya ni Ronel? Basta dito siya sa ospital. Iya kong gihagan nga ihatod pero ako masugot. Nangita giligubot si Jack da. Ayaw lang tubayo tong tawhana. Oh, nganong imam kong kitutukan? Mituusab ka sa gisulti ni Jack? Waoy, gitutukan di ka kay gigupahan ko nimo. Sige lang gyud kag pinuang ka. Unya, kumusta naman si Ronela? Okay naman siya, pero lahi naman ang iyang tingog. Lalimman sad ka. Bitaop ko ang malibelas sa may tutunlan niya. Dili na kumupalik dito, kay maayo naman siya. Mugawas na di ay? Ambot lang ka, wa pa man tanga ang binahe sa iyang liog. Wa hinuon sa iyang naong. Kaskasero ba ka mo drive si Ronela? Ambot lang. Nagkuyog man ka mo? Kausara, ug wasab ko magnahon na sa iyang pagmaneho. Maya kung kiunahon na pag-ayo kun, sakto ba ang akong pagdawat sa iyang offer? Dili na ta magiskot mahitungod ana. Love, kinahanglan kalimtan na to. Nga usa ni anak kay kayon. Nakatilaw ka gid og langit uban sa usa ka lalaki. Matuod nga lalaki. Oh, love. O ginaoton ta nga dili na to mausap. Mugawas ka na din Ronel? Okay naman ko. Matod pa sa doktor. Maay doon. Unya, mubalik pa ka sa lang nasod? Dili na. Anin ko lang tiwasang ako nga pag-eskwela. Eskwela? Abi ko, man na ka. Iba, usa ka naman ka mitik? Gusto kong mupadayon sa medicine. Mayo noon. Unya, si Nobi. Dili na may lamtan. Na naman si Alma. Ronel, kinsa man gyud amahan sa anak ni Nobi? Usaman ko ka sperm cell donor. Mao ba? Nanguyab sab kang Nobi? Wagid ko magdahom nga mainlabi kong Nobi. Di ba? Imo man siyang giharas. Nainomdom ka. Ako gani mo'y milaban niya.
Oh, wa ko malimot atong hitabo. Nagbasol ba ako? Nahimo kong kasangkapan si Nobi tungod sa tinguha ko ni Alma. Uyab mong Alma? Oh, dili uy. Pero akong gipanguyaban ka to sa Alma. Aron magpahimos ko sa akong bisyo nga sugal. Og maluwasab ang nagkabangkaruta na mong negosyo. Gusto lang dayon ta kang mangwarta ni Alma. Maunta na, Ronel. Mao gid ta. Pero wagid ko magdahon. Imbes si Nobi mo'y gihimo kong kasangkapan aron makuha ko si Alma. Ang ako namang hinuong kasing-kasing ang nagpakabuang ni Nobi. Naikugma ka ni Nobi? Bisag doon na ron siya, anak. Andam ko siyang pagkaslan. Andam kong mga mahan sa iyang anak. Nahibaw si Nobi sa imong gipati. Naibaw na. Kaya ako masyagidaykan. Mituo siya. Wa. Tungod kay nagsugod sa sayop na kong diskarte ang tanan. Bisan ako, wa ko makatuo nga nahigugman ako. Kaya wa magiging kumutuo niya ng pitik-pitik sa kasing-kasing. Mo'y akong gituhuan nga kun maibog kag babae, labi nag-imuning mada sa kama, gugma na. Dili di ay. Andam day nimong dawaton bisan ang apan sa iyang pagkatao. May nakita kang apan, kang Nobi? Wa. Ang iya di ang pagpakiguban og usa ka tumboy. Napugos lang siya sa kahigayonan. Mituo ko nga ang dakong hinungdan nganong napugos siya pagpakiguban niya ng Alma. Tungod sa iyang inahan. Dili ba, dalaygon ang usa ka anak, kaparehas ni Nobi. Gamihatag og importansya sa iyang inahan. Gusto ka na, Ronel. Nang mahay gani ko. Kaysa dihang nasakit si Mama, wagid ko makasilpi niya. Nahibaw ko, namatay siya nga nagbaon og kahiubos. Wa mo pa to baga ang akong pangutana. Kung unsay kalambagitan ninyong duha ni Nobi. Wa, Jack. Gawas nga, dako ang akong natabang niya, aron siya makabaton og anak. Tungod kay ikay mipili og iyang sperm cell donor? Yes. Kalami ko na rin putsero, ma. Ika nagluto ini? Ay, nangumpraman ko. Ug naibog kay kung nagtanaw sa mga bukog nga dagko niya. Bunmaro. Ganahan kay kaining uyok, love. Mulang, ibubo ng tanang uyok sa kong plato, bi. Na, daw, ra ba kayo ko basta uyok sa tulan? Maunang nanubra ang imong ka-bright. Maayo kay dito nimo ibubo ang imong ka-bright sa inyong negosyo. Para sa din ninyo ni Lucky. Tingalig mas spoiled ang bata nimo, ha? Love, ako siyang hubgon sa akong pagpangga. Akong ihatag ni Lucky ang tanan niyang gusto. Tingalig buwangon ako ang inyong o. Buak among o ni Lucky, ana. Ang kinahanglan nga magdako si Lucky nga mahadlok sa iyang mga ginikanan. Labaw sa tanan, sa tuwa sa langit. Of course. Kung ato lang ka na to, paeskwilahan si Lucky sa Amerika, love. Nganong ato magyud sa layo? Nagkuna-huna na baya mo kung mag-eskwela sa Lucky. Wa pa gani na ibunyag ng inyong anak. Ay, gusto di tuod, no? Karong Domingo. Ato nang pabunyagan si Lucky. Manawag ko coordinator aron may mo plano sa bunyag. Magkinahanglan pag yung kag-coordinator? Maghikay lang ko tanini sa bahay. Onya, si Mama mo imong palutuon. Siya mo imong pahugason. No. Kinahanglan nga mag-party kita. Love. Mangita lang yun noong exclusive nga venue aron adto na ang reception human sa bunyag. Love. Ayaw na lang gugug supaka, love. Mayong pagpaminaw Basta, sa Lex ako rin may Pinoy. bawaan. Karong Domingo, mauna ang bunyag ni Lucky. Akong kuhaong sponsors ang mga kauban ako kani ato sa opisina, ha? Ikaw? Mangita sa ko.
Basta kay kinahanglang bongga gid ang bunyag sa atong anak. Oh, oy, ma'am. Ikaw mo gud eh. Ay, ako nalay na malit og bedsheet alang sa kwarto ni Ronel. Mugawas naman siya ugma. Mao ba? Si Chukoy de. Mauunay nag-apong ni Ronel dito sa ospital. Ay, unsa ba dito ay kabahoan ni Chukoy sa pagpabalit og mga gamit sa katre? Ugma na giday mo gawa si Ronel. Maoy pong sa doktor. Makagawas na siya ugma. Ma'am. Unya. Giatiman na sa mga pulis ang mahitungod sa hinungdan nga nung nadiskrasya si Ronel. Mao man tingali. May mga pulis man nga miabot pero mausay akong pagpauli. Kinahanglan mapamatud-an gid sa mga pulis. Nga dunay nagbinuang sa brake sa auto ni Ronel. Unsa? Nahinumdum pa ka, boss. Diin ka nagparking sa diyang hitabo ang disgrasya. Gikan mo ko sa ato, Chokes. Nganom di ay. Ay matod manggod sa mga polis na kung doon na CCTV sa dool sa gihunungan nimo sa sakinan, ilan ning susihon aron makita og mailhan kinsa nagmaniobra sa brake sa auto. Doon nagyo kayo nagbinuang sa kong auto. Ambot man jud, boss. Kay nganong wa na may brake ang auto? Di ba? Mao lagi. Bisag ni unsa ra kog tunob ang brake. Di na mo paak. Mo nga, wala ko makalikay. Boss, hinumdum medyo ba ayo, boss ha? Hinumdum medyo. Kung diin mo ipark ang auto. Wa ka makahigayon pagpangutang Alma? Kung ganong ginganan siya traidor ni Jack? Ha, Nobe? Wa, ma. O ganong ginganan man kahag-traidor ni Jack si Alma? Kung mahitungod sa paglukat nila sa ilang kumpanya, di ba ikaw may miingon nga wa gani painteresin ni Alma ang nahuwa man nilang kwarta? Maumsam na gisulti ni Alma na ako. Sagdi na lang, oy. Ayan nilang pangutan-an ni anak si Alma. Tingalig lainon niyang sabot niya. Gusto lang tingaling manimaw si Jack ni Alma. Mausab tingali. Pero nakinahanglang mangandam ka na. Bunyagan na ang bata. Usa may andamon, anak, ma. Ang live birth sa bata. Ingon man, mangangan sa mga mukogo sa bata. Dili ka, mubalik ang pagselos ni Alma. Kung iya makita, ang nga ni Ronel, mo inakabutan sa live birth. Unya, ipaasa pa man na ninyo. Kung mahimo, tago ilang una ang live birth sa bata. Unya na ipagawas kung kinahanglan na kaayo. Oy, unsa ni? Bunyag sa anak sa usa ka mauswagong businesswoman. Alma Malyari. Asa maka bunyagi ang bata. Ug asa ang reception. Ikaw nalay kuha sa imong amo sa ospital, ha? Magpaabot na lang ko niya sa bahay. Di ba angay maunta, ma'am? Ngang inahan maoy mo kuyog siyang anak sa pagpauli, gikan sa iyang private room? Unsa ka, Chukoy? Hehehehe. Okay, ma'am. Ako nalay kuha ni boss, ma'am. Wa naman kay problema sa veranan. Ay, wa na, uy. Time para good, Chukoy. Yes, ma'am. Unsa man na? Tinuod ba nga kadtong Nobe, maoy inahan sa anak ni Ronel? Mao man kay ingon ni boss, ma'am. O tingali. Mao gud. Tarong ako sa pagtubag, ha, Chukoy? Ay, ma'am. Kaya mabitaw ka, ma'am, nga driver radyo ko ni boss. Igo radyo ko musugot unsay iyang isugo nako. Og mao sa to babayhana ang kanunay mong adtoon nga gipasangi lang nimog itoy, ha? Mao, ma'am. Kano ko makunimutog ani dayon? Mo may pong sa akong amo, ma'am, nga dili ko ni isaba. Bisag, nimo pa kuno. So sa ato pa, adto giday ka mo tuo ni Ronel.
Ay, ang masad, mom. Mom, guti ng sweldo na ako. Og ako, ha? Gihimo lang ko ninyong taw-taw, mao ba? Ay, dili po ba mo eh. Nganong himuon man kag taw-taw, ma'am nga. Tao man gud ka. Hello? Tawa lang naong nimo. Permi da imong magkita at tumabayhana? Yes, ma'am. Kaya gipabantayan man to siya ni boss. Gipabantayan sa imong boss? Yes. Bisag nahibaw siya nga doon na ni gika-live-in nga tumboy? Uy, ma'am, hangyo lang ko ba? Ayaw intaong kulit sa disor ramang, uy. Ikaw radyo kong misunod kung unsay isugo ni boss na ako. O katong ginganlan og Jack. Uyab sad to ni atong bagagnaong. Kinsa ko'y pagagnaong, ma'am? Ay katugong no bigod. Hala, ma'am. Kabuutan taong atong dinobs, uy. O dili isla uyab atong Jack, uy. Ha? Dili ko mo to. Aw, ma'am, naarag na ni mo, ma'am, kundi ka mo to. Basta para nako, buutan tayo yung tayo kato si Nobyo mo'y buutan. Buutan, ha? Buutan. Yes, Ngano? buutan. Ngano, Chokoy? Naabay buutan nga makig-live-in og tumboy? Naabay buutan nga usaman to ka gold digger, ha? Ha? Unsa man ang... unsa ganito, ma'am? Gold digger. Gold digger! Oh, Unsa na, ma'am? way lami. Mayong Katawa ka pagduminaw na, sa katawa, Lex katawa, Pino. ma'am. Tanar, ma'am. Naong og kwarta. Bagag naong. Ma'am, magkabaan biya ka, ma'am. Ha? Unsay kabaan gud taon? Ako gabaan sa bagag naong? Oh, mayoy noon. Basta kay ako, dili gyud ko makadawat ni atong babayhana. Siya'y mamahimong inahan sa akong apo? No! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. O palihugday ko no og subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.